God calls imperfect people to preach His perfect message. Mga hinigugma kong mga igsuon diha ni Kristo, mayang adlaw kaninyong tanan. Ani ana usab kita karon sa palandong sa pulong. Ako di ay si Padre John Cabag nga kasamtangang na destino isip usa sa mga private secretary sa atong arsobispo. Mga igsuon, taga Borbon ako o sa among pamilya 8 mi ka buok managsuon. Diyan sa among managsuon na ay madre ug ako pare. Kani ako igsuong madre niaging tuig nagbakasyon ni siya after 10 years of being in mission. Dayon niingon siya sa kuya, pwede ba nga mag banding tang duha? So nagbanding mi mga duha ka adlaw. Sa among pagtunga sa bukid, usagid sa among pangutana mao kini. Nganong gitawag man mi sa Ginoo nga wala man mi dili man mi nagagikan sa relihiyoso kay nga pamilya? O sa among pagpamalandong nini mga igsuon mao kini ang among na amguhan. God calls imperfect people to preach His perfect message. Sa atong unang pagbasa karon, ang mga apostoles ni desider nga mupili na lang gid sila og laing mga tao nga maoy magdumala sa panudlanan. Mao kini ang mga unang mga diakono. Atong iampo ang mga diakono sa atong archdiocese. Sa ebanghelyo sad ni San Juan, atong nadungog nga kini mga apostoles daghang mga kahadlok, dali ra kay malisang, dali ra kaayo mutipas sa ilahang mga panumpaan. Mauni ang realidad bitaw mga igsuon sa mga gitawag sa atong Ginoo, labi na diya sa parokya, sa pag-serve, bisag asa panghutong, we find ourselves unworthy and imperfect. But know this deep within your heart, that God calls us, we who are imperfect, to preach His perfect message. Ug di ta mabalaka, sama sa giingon karon sa atong ebanghelyo, nag-ingon ang Ginoo, ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok. Kay ang Ginoo ra gyud ang muhatag nato sa kusog nga atong gikinahanglan sa diha nga mga lagad kita sa iyang katawhan. Hinaot paunta.